idlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo, sa yakap mo, inay.
Intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass, September 10, 2020. Mass petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalingog, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irisari, Arnold Piner, Albina Biol Clemente, Cappaducia Cala, Danilo Arguelles. For spiritual strength, successful safety, protection, and enlightenment of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Riamedo family, and Obiso family. Yvonne Joreen, Antonio II, and John Albert Bismanos. All crew members of Super Trader and Renante Saludo, Luz Bimindayap and children, Zar Clemente and Dr. Perla Ernacio, Ismael Jr., William and Shoni Miranda and family, Emma Oclarit, Lenny Lumintas. Special intention for Jeremy Rowena. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Dastua family, Carmencio Dakay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Gracia Ceniza, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio Amor Lee, Honrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrek Honrado, Sherwin Lekit, Maya Adriatico, Lourdes Tew, Rose Tew, Vandoy Sales. Cebu Demil Incorporated, Luz Wimindayap and children, DM Commercial and Yapi Treats. Lourdes Sigundino and children, Poor Anne Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family and Bulo family, Terdes family, William and Shoni Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Mr. and Mrs. George Abayan. Birthday of Father John Tien Duc Nguyen, Nenita Atilio, Brother Nicolas Aguila SDB, and Eliza Aubrey Maceda. 51st birthday of Joselito Dublois. Wedding anniversary of Henry Regan. 26th wedding anniversary of Bing and Eve. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadraga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente, and Lourdes, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Joelito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Kristia Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Estanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro, Liamedo, Isidaria, Narciso, Benancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutiquia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish,
Flaviana Pelagio, Rudy Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chiong Lim, Luciano Medalla Jr., Jose Agagon, Lizelle Ningasca, Florentina, Primitivo Sr. and III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong, Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes Nieves, Danilo Castro, Gindrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emetrio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filemon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Riom Jr., Riom Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Benvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario, Jimenez, Jose Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus, Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Eufemia, Potenciano, Eli, Consolacion, Galicano, Asuncion and Estrella, Theopistes, Siegfried, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Baneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deogracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teofista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Virgilio, Innocencia, Marie, Peter Angeles, and Consolacion. Teopista, Paulino, Vevina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Vevina, Beneventura, Miguel, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., John Michael Hermoso, Danilo B. Espinar, Pete, Jefflyn de Gracia, Paul Caleb de Gracia, Andrea de Gracia, Celestino de Gracia Sr., Porferio Espinar Sr., Marisa de Gracia, Delphine Largo Jr., Porferia Cabreros, Ben, Brian, Ruth, Thelma, Ruth, Roberto, Azun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Rai, Linda, Raul, Rufino, Siana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Jose, Lore, Rodolfo, Lucia, Clarita, Adelina, Petronia, Resurrection, Dario, Bitod, Pabling, Jennifer, Joy, Raymond, Susing, Deling, Charlie, Munda, Sixto, Nilo, Rosario, Janjan,
Maria Lerma Lopez, Antonio Uy, Benjamin Isabel, Vicente Pantaleon, Cerilina Dioscoro, Miguel L., Edilberto Labor, Ava Yap. Birthday of the late Adela Pardillo and Nicolasa Cabiles, Ignacia Tan and Felipe Lapina, Jefferson Guy, Adriano Pacubas. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Mike Cordner, Johnny Schuten, Emiliano Guillerma, Ephraim Soy, Edna Scuso. 40 days for the soul of Maximo Daclan, Castro Chua Sr., and Stephen Pacanya. 9 days Novena Mass for the soul of Ambrosia Poiquinto Mandapat. 25th death anniversary of Leonito Dacuyan. 1st death anniversary of Vanita. 9th death anniversary of Lucrecia Osorio. And for all souls in purgatory, the forgotten ones and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining September 10, online Mass at 6:30 in the morning. Agdahon ta kamo sa paghalad sa inyong personal ug family intentions dinhi sa atong altar. Lakip ng atong mga parish intentions, among them,
good health and safety of all our parishioners, mga Marian devotees, frontline health workers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, intentions of the CIT High School Batch 72, MPHS Batch 69, Santo Niño devotees of Southern California, intentions of SIH School of Nursing Class 58, Thanksgiving sa safety and good health ni Brenda Patanao, successful board exam ni internal medicine ni Jacqueline Chua. Ato sang iapil ang nagsaulog sa ilang birthdays karong adlaw, especially for Liza Valencia, Attorney Lolita Domanta, 26th wedding anniversary nila ni Sheila and Jeff Lusok. Healing and spiritual strength sa mga masakiton, ilabi na ni Father George, Melody Lierin, Dr. Pasita, Carmen Justice Poy, Jonas Ledesma, Rogelio Lucmayon, Dan Puters, Therese Marie Pareja Puters, Jonathan Visidor, Maria Castaños, Dexter Abanillo, Jeffrey Pan, Armando Medular, Elena Bernasor, Lara Damole, Leslie Soliban, Nove, Kim Welsha, Lyndon Ruiz. Ug atos ang iampo ang mga kalag ni panaw na, ilabi na nila ni Armando Fortus, Cindy Ruiz Garanya, sa iyang 4th death anniversary, Jessie Lara, Delia Villacastin, Iting Castelo, Domingo Ramirez Remedios Uy, Josefina Ortiz, Dennis Jose Cañete, Jose Pardo, Jean Seifert, Freddy Ruth, Constancio Pepito, Ingrid Seifert, Chupistes, Inocencia Alvarez, Rico Di Castro, Felisa Abbas, Vicenta, and Mary. Ngaigsuon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron kita takus og andam pagsalmot ning santos nga misa. Sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ikaw nami aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mong amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diya ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon hisgutan ko ang may tungod sa pagkaon nga gihalat ngadto sa mga Diyos. Tinuod nga kitang tanan may kahibalo.
sumala sa ilang gingon. Ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason, apan ang gugba nagpalig-on. Ang tao nga nagunahuna nga may kahibalo siya sa pagkatinuod, wala mahibalo sa angay niyang hibaluan. Apan, ang nahigugma sa Diyos, nailhan niya. Busa may tungod sa pagkaon sa kalanon, nagihalad ngadto sa mga Diyos. Nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Diyos, bisan tuod kung dunay ginganlag mga Diyos nga tuas sa langit o ania bahinuon sa yuta o bisag daghan kining mga Diyos ug mga Ginoo. Apan alang kanato may usa lamang ka Diyos. Ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug alang kaniya kita nagkinabuhi ug may usa lamang ka Ginoo, si Jesu-Kristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug pinaagi kaniya nagkinabuhi kita. Apan dili ang tanan man nasayod sa maong kamatuoran. May mga tao nga nanaad nagayud sa mga Diyos nga hangtod karon naghunahuna gihapon sila nga kanang pagkaon iya sa Diyos. Huyang ang ilang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila nikaon nila niini. Kay kun ang usa ka tawo nga huyang og konsensya makakita kanimo nga may kahibalo nga nagkaon didto sa templo sa Diyos, dili ba kini magdasig kaniya sa pagkaon sa makalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Busa kining imong isuon sa pagtuo nga buhuyang o gikamatyan ni Kristo malaglag tungod sa imong kahibalo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw kang Kristo pinagi sa imong pagpakasala sa imong mga isuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kun ang kalanon makaangin sa pagpakasala sa akong isuon, ako mismo dili mo kaon og karne, aron ang akong isuon dili makasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan, ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ka ano sa ako mulingkod ug ano sa amo tindog. Nakasabot ka sa ako mga hunahuna gikan sa kahalayo. Giusisa mo ang ako mga panaw ug ang mga pahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Tubag. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sa tinuoray, gihulman mo ang kinahiladman sa akong kagulingon. Gibuhat mo ako dito sa tago angkan sa akong inan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok o katingalahan mong pagbuhat kanako. Kay bulungan ang imong mga buhat. Tubag. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sulayi ako o Diyos, og ilha ang akong kasing-kasing. Susiha ako, og ilha ang ako mga hunahuna. Tanawa kung hiwi ba ang akong dalan, og tultuli ako diha sa dalan sa karaan. Tubag. Agaka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Palihog manindog.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangin ni ang manghimaraot kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga nangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kini bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man niadtong nahigugma kanila. O kung mauray buhaton ninyog maayo, kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. O kung mauray inyong pahulamon, kadtong inyong gituuhan, nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran. Igugmaan hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila nga walay pagpaabot nga bayran pa. Kaysa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog maglingkod alang sa homilya. Ayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag, Father. Atong ebanghelyo karon nakinutlo gikan sa basahon ni San Lucas chapter 6 verses 27 to 38, usa sa mga lisod kaayo nga pagtulunan sa Ginoo. Niya kunoy 3-year-old nga anak sa usa ka engineer, og nakadawat siya siyang birthday gikan siyang lola. Pag-abli niya sa gift, ang sulod kay water pistol. Lipay kayo ang bata, ug unya iya dayong giduwaan, iya dayong gisudlan og tubig, ug nagduwa na siya. Pero pagkakita sa iyang amahan nga engineer, wa kini mahimuot, nasuko pagani kini. Og iyang gisukmatan ang iyang mama, ang lola sa bata. Mingon siya, ngano man, why this gift? Nakalimot ka, mama, nga sa pagkagagmay namo, nakahatag mi og dakong labad sa imong ulo tungod ana nga duwaan. Og mitubag ang mama nga nagngisi, nahinumdum jud ko, wa ko malimot, pero sayang una-una, karon makabaos ni gyud ko nimo. Ngaigsuon dinhi sa atong ebanghelyo nagihatag kanato nga prinsipyo si Jesus. Ang iyang baruganan, higugmaa ang inyong kaaway, ug ihikling ang pagdumot. Padayon kita sa pagbasa ug pagpaminaw kang Kristo sa iyang Sermon on the Plain, iyang sermon ngadto sa patag. Ug daghan kayo ang mga tao nga naminaw niya, dili lang ang iyang mga tinun-an. Sa ako nang giingon, this is a key teaching of Jesus and one of the most difficult to practice. Lisod kaayo praktison. Kay kung buot hunahon mga igsuon, natural raman sa kalibutan ang pagdumot. It is natural for the world to hate. Nga mubaws, mudumot. Kung sagpaon ka, imo sang sagpaon, sumbagon ka, imo sang sumbagon.
bunalan ka imo sang bunalan. Ug gani kita diri sa simbahan murag pareho ra. Wa gyud kalainan. Kay mubaw sad ta, mudumot sad ka, mudumot sad ta. Mao na kung maghuna-huna ta noon sa may kalainan no sa mga tao nga Kristiyanos o sa dili Kristiyanos, murag pareho ra man gani. We are also angry, we are also impatient, mga haters usab ta, cruel, masuk-anon sad ta. Maghuna-huna gani ko unsa may kalainan no kung ikaw Pilipino nga Kristiyano. Kay kasagaran maghuna-huna ko dinhi sa atong nasod no kung ikaw usa ka Pilipino nga Kristiyano, kawatan, tikasan, masupakon, madinumtanon, dili kasaligan. Unya sige pataani. Pero mga igsuon, karon sa atong ebanghelyo, here is a very revolutionary teaching. Prinsipyo sa Ginoo nga unnatural, dili natural. And I'm sure sa atong pagkadungog sa pagtulunan sa Ginoo, ang atong reaction imposible man ni, impractical man ni, absurd man ni. Pero mga igsuon, in reality, what Jesus is asking us is abnormal. What Jesus is asking us is untypical. What Jesus is asking us is unorthodox. What Jesus is asking us is exceptional. Dili kini normal. Mauna mga igsuon, magkinahanglan gyud ta og grasya sa Ginoo aron atong sundon kini. But this is real Christianity. Mao gyud ni ang tinuod nga pagka-Kristiyanos, ang pagsunod sa Ginoo. Kung buot ka nga mahimong Kristiyanos matud ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na no makaingon ta, welcome to the new normal. Karon ang COVID, new normal man ni kuno ingon sila. Pero dugay na gyud nga wa pa gyud ta makasud sa new normal sa pagka-Kristiyanos kung wa pa ni nato ma-practice. Love your enemies. Unsa may buot pasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Tulo ka butang. Number 1, do good. Buhata ang maayo sa nagdumot kanimo. Kalisod ana. Ikaduha, bless. Panalangini ang naghimaraot kanimo. Lisod pud kaayo. Ikatulo, pray. Pagampo sa nagdagdaog kanimo. Pagampo sa yon. Pero pagampo sa nagdaog-daog, lisod mga igsuon. Mauna mga igsuon, Jesus is challenging us. We have to change our attitude. Musod kita sa gitawag ni Jesus nga new normal. Ngano man, unsa may rason nga kinahanglan atong bag-uhon ang atong kasing-kasing, atong bag-uhon ang atong hunahuna aron kita makasulod nining new normal sa Ginoo nga atong higugmaon ang atong kaaway tungod kay kita mga anak sa Dios. We are children of God. Ug mao ni ang atong identity, mao ni kinsa kita. Mao na mga igsuon ang challenge ni Jesus, tulo ka C. First C, nga mahimo kitang Christ-like. Sama ni Kristo. Nga mahimo kitang channels of love, sama ni Kristo. Channels of goodness, channels of forgiveness, channels of peace. Sama ni Kristo. Ikaduha nga C, kung ato ning praktison, we become caring. Caring individuals, caring Christians. We show concern, we show compassion, we are helpful. Bisan sa atong mga kaaway. Dili lang sa mga nagmahal nato, ug mga cute, ug mga angay higugmaon. Hasta sad ang lisod higugmaon. We also care for them. Ikatulo nga si, mahimo tang constant, ingon ang Ginoo. Ato gyud ning permanente buhaton. Do good always and do it always. Mauna nung akin ni abnormal ni nga buhaton. Don't get tired. Ayaw ka
do not get tired of doing this 24/7 endlessly. Dili ka muhunong o dili ka kapuyan sa pagbuhat ni ini. Mao ni mga igsuon ang challenge ug ang hagit ni Jesus, because this is who you are, a new normal person in Christ. Ug mao ni ang hagit aron kita makahigugma sa atong isig katawo, aron kita makahigugma dili lang sa atong isig katawo, hasta pod sa atong mga kaaway, to become Christ-like, to become caring, and to become constant. Nga igsuon, atong iampo nga tagaan kita grasya sa Ginoo nga ato ning mahimo ang hagit ni Jesus. Amen. Palihog manindog, puno sa pagsalig sa Dios ang tuburan sa gugma ug kaluoy, mapausanon kitang mopadangat ngadto kaniya sa atong mga panginahanglan. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan ug sa mga namunuan niini nga sa kanunay magmahigugmaon sila sa katawhan sa Dios nga puno sa kadasig ug nga mabatunan nila ang kainit sa Espiritu Santo nga maoy maggiya kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga sa kanunay maangkon ug mabatunan na ang kalinaw ug kahapsay pinaagi sa mithi sa pagpinasayloay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga pinaagi sa nabanhaw nga Kristo, maangkon na nila ang kahayag sa Dios nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong iampo ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw, ilabi na si Liza Valencia, Attorney Lolita Lumanta, atagaan sila grasya sa Ginoo sa maayong panglawas, bendisyonan sila og panalanginan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa nagsaulog sa ilang wedding anniversary, especially 26th wedding anniversary ni Sheila og ni Jeff Lusok, mabendisyonan sila sa Ginoo ug ang ilang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. For the successful board exam in internal medicine sa kalampusan ni Jacqueline Chua, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Sa
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kalinaw ug gugma, himo kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa namo kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Luyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa pag-ingon. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya usana sa kaitaasan. Sa ngalan sa Ginoo usana sa kaitaasan. Palihog mangluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang nanimba, tanang nagsunod kanato mga pamilya nga nagsunod online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Armand Fortus, Cindy Ruiz Garanya, Jessie Lara, Delia Villacastin, Eting Castelo, Domingo Ramirez, Remedios Uy, Josefina Ortiz, Dennis Jose Cañete, Jose Pardo, Jane Seifert, Friede Ruth, Constancio Pepito, Ingrid Seifert, Chopistes, Inocencia Alvarez, Rico de Castro, Felisa Abbas, Vicenta, Mary, Dong Lienos. Ay imong gitawag na kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Mary Mazzarello, Saint Bernadette Soberu ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala,
maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa utan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, ilabi na sa kadaot ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with the competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them.
Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa di patamahuman, daghang salamat sa inyong pagsimba o daghang salamat sa nagsunod nato online. If you have been blessed by our masses, continue to support us and continue to follow us in our online masses. O greetings sa nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw, Liza Valencia, Attorney Lolita Lomanta, and happy anniversary for Sheila and Jeff sa nagsaulog silang 26th wedding anniversary. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, Mga anak sa Dios, nabulaan kitang tanan sa iyang bendisyon. Katunday ko ng Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. karon ug sa gihapon. Atong pagsimba